Kumusta? Kumusta sa inyong tanan ug maayong pag-abot sa kini nga video karon. Ug karon adunay ta duha ka sulat. Mubo sila kaayo og tanawa ha. Ang primerong sulat mao kini. Ciudad sa Nueva España, Pebrero, petsa 20, 2012. Gihigugma kong Bea. Nagdapit ako kanimo sa kasumaran sa akong adlaw nga natawhan karong Sabado, Pebrero, petsa 27, 2012 sa alas 3 sa hapon. Manghinaot ako nga makatambong ka sa piyesta nga giandam sa akong mama ug papa diri sa among balay. Imong amiga, Erheka. Ug kining sulat adunay ta Puerto Princesa, Palawan. Enero, petsa 5, 2012. Gihigugma kong Allen. Daghan kaayong salamat sa mga binhi sa abokado nga imong gipadala. Nalipat kaayo si mama pagkadawat ni ini. Gipangtanom na kini ni papa sa luyo sa among balay. Nahibalo ko nga moabot ang panahon nga maghatag na kini nagmaghatag kini or maghatag na kini kanamo og landong ug daghan prutas. Salamat kaayo. Imong higala, Alma. Boop.